Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Panluma. Ngunit ba't lumamig? Tulo ka milyon na ang balor ni mo alam ni Alex. Anak. Pero okay lang. Kay karon niya ka na. Magkauban na ta. Sir! Oh, Sir Andrew, sir! Kara? Naunsa ka? Sir! Oh, Nakapili na kong kwarto na mo ni JR, sir! Dadaan na siya dito, sir! Kay Sak ba? pakanto na ako! kuyawan na tani mo. Oh, sige, Gia, anak. Aton ta ni Tita Carla ni mo. Wala, sir. Uy, sir! Mura magkiparaiso ning dapita, sir! Ay, mauna gid ni ang gusto ni mong puy-an, sir, no? Uban sa mamahimo ni mong asawa, no? Oh, tingali. O sa tingali! Pag sure da, sir, uy! May gitago ka na ako, no? Doon na kay naggustuhang babae, no? Carla, ang bata may ati man na. Ay, halap di akong love life. Hoy, kinahanglang magka-love life na ka, sir, uy! Kay api ni mo, sir, laay kayong kinapuhi ng way palalab. O, tanawa ko, o. Happy na ko nga na ako'y Emilio. Bisan ko nang naong anak, sir, murag nasipyat gamay paghihimo, sir. Pero, okay na lang, sir. Puno mo sang bulsa. Ay, nagbinuangi, ha? Tilig, maihawan ka na. Kung ikay musugo na ako nga buwagan siya, sir, na, ako ginabuwagan, sir. Hilom niya. Oh, uy, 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 hala, hala. Ana, si JR baya, misabat baya. Ala, uy, ala, ala. Anak? Uy, halala, nay, naninigamot og kawat sa iyang diti. Hala. Na, di gini mapas mong bataas, sir. Kamaumang maning kamot og iya. Jar? Mo yung kwarto ni Tita Carla, ha? JR, dali, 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 dayon. Tutoy na, ha? Maunay, JR. Abti kayong musuyo. Ala, sir. Oh. Uy, ang ngayon naman ay kumahimong inahan, no? Oh, pusa. Pagpraktis ka tayo magbata. Alam di mamahay si Emilio kung ikay ang maasawa? Alex! Yesa, Alex! niya naman sa Drew? Ay, nas JR, ha? Nakita na mo si JR? Alex, nanawag na siya. O, tuanan niya sa JR. Nabati ko ang tingin sa bata. Pero kinahanglan ako ang motima ni JR, Alex. Ako ang motima niya. Jessa, kalma lang. Alex, di na ni madag kalma. Dili taon mahimo ka laing tao ang motiman sa akong anak. Pero ipaunsam na ni mo. Nga di pa man nato makuha si JR kung dili na kumauli ni Andrew ang 3 ka milyon. Illegal ng iyang gibuhat. Mahimo na to siyang ipadako pa sa kapulisan, di ba? Mula ka po siya kidnapper siyang gibuhat, di ba? Mahimo ba, Jessa? Ayaw lang una pagunahon og bati. Ang importante nga luwas si JR. O nakasiguro ta nga dili ni pasagda ni Andrew. Pero wa siya mutuman sa sabot. Di ba? Kinahanglang iya unang dadon din ni si JR. Pero ang sayang ibuhat. Iya ginahusog da sa layo ang akong anak. Salbahe siya. Alex, kinala makita ko na ang akong anak. Mahimo bag mo hilom ka na, Jessa? O ayaw na pagilakilak diha? Naglapit pa kung usa ni tabo karon. 3 ka milyon pa nga akong pangitaon o nahimpit na mabalik ni Mus JR. Di pa okay ka. Nagdako kinakorta ha. Ugwa ko, ana. Kung mauna, sugot na lang sa gusto na kong mahitabo karon. Usam na, ha? Ha, Jessa? Sugot na lang nga ako ang moato sa nahimutangan ni JR aron mo'y moatiman ini. Usa? Alex, maluoy ka. Dili mahimo ka lain ang motiban sa akong anak. Unya kay
Kaya dili ba siya ihatag nato ni Andrew kung wa ka pa'y 3 ka milyon nga kabayad niya? Ako na lang mo ato sa iyang ibutangan sa bata. Ba, Alex? Dili mahimo, Jessa. Alex, maluhoy ka na ako. Dili ko makaantos og dugay ining sitwasyon na ngalayo ang akong anak. Sa ako nang giingon, dili ko musugot nga ikaw ang moadto kan JR. Kinahanglan si JR ang kuhaon na to. Pero wa ka na'y kwarta, Pero Alex. maiksan ako kwarta. Paabot lang. Alam ko kapikiha. Pero Alex. Di lagi ko musugot nga moadto ka ni Andrew. Dili! Ah! Tanawa oh. Nasingkahan tanong ka. Ikaw magod, sapa kay ka. Nagulong na pa ko diri kung usay sunod ako baton. Pero, Jessa, makuha lagi na to si JR gikan kang Andrew. Alam ko kapikiha. Ikaw na hinulang mo adto dito? Nya mo tipong kang Andrew? O ikaw na ang dili mahimo? Sige na, sige na. Sold na sa kwarto. Kaya mangita kong pagi nga mag-contact sa Andrew. Ikaw na. Tugyan ako ang tanan. Alam ko kapikiha. Kaya naglihok sab ko. Sold na siyang kwarto. Hiyap pagbayan. Siya na lang mo ato ni Andrew. Dili na ko musugot na magkadugol pa sila si Andrew. Pero, usaon na ako pagkuha sa JR, ha? Gusto. Tawagan ko niya sa Andrew. Malinaon ka ng dapita. Gusto si Carla. Uning dapita ang gusto kong puyan uban sa bahay nga ako mahimong asawa. Pero, maminyo pa ka ako. Humas na natabo naman ni Jessa. Nawa ng kanan ako sa ubang babae. Naunsa man ko. Kanong naingon mo ko ini. Sir Andrew! Oh, Sir! Carla? Asang katugan ni JR, uy! Gikapoy taon! kumusta nang iyang hilanat? Wala siya hilanat. Okay na siya. Ala, oy, sir. Oh. Muro man tag magtiayon din ni sir, oy. Unsa? Kung doon ay makakita na to din nga ni Akaba, nya ni asad ko. Unya na asad si JR. Wa na. Magtiayon na kitang tanawon, di ba, sir? Pero sir, amiga ba yamin ni Jessa? O naipaw ko nga nabalaka na kaito siya ron bahin sa iyong anak, sir. Ayaw ipagtawag niya. O kung matawag siya nimo, ayaw tubag ka. Kaluhay sa ni Jessa, uy. Gusto ka. Luoy kayo siya. Klaro kayong gibingaw na siya ni JR. Pero, kinalang buhaton ko ang angay buhaton. Pero sir, naibaman ko ba nga dili ka ba to kasing-kasing? Pero, naipong lang ko ba kung anong nakahimo kag tago ni JRG kasing amahan og inahan? Ha? Suot kog kay mo atong Alex. Unya, makahimo kay ni nila. Tungkol ka na miligro si JR sila mga kamot. Unsa? Uy, nga makasultim ka na, sir. Nga mangginikanan gud sila. Makabantay gud sila ni JR. Nakahimong kidnapper pagkuha ni JR. Nga na si Alex uban nila. Busa. Way katarungan na din ni Usbon sa mga kidnapper. Kaysa yun kailang nakuha ang 3 milyon. Busa. Kinalang ato ng taguan si JR. Hangtod ka na sa nga taguan nimo ang bata, sir. 3 ka buwan. Unsa? Suot sa tulo ka buwan nga ani medinis JR, sir? O Carla. O gato ni sikreto. Busa. Tawag ang imong uyab. O sultihing may emergency kang gilarga. Paingon sa Mindanao. Aw,
Maulang gyapon, sir. Oh, sir. Ang imo lang gyapong pagbuot may matuman. Kanahan masab ko sa akong life din na, sir. Kay mura ko na sa paraiso. Kauban ni Adan. Nanawag siya. O sige, kala, teka na. Dulgin ang bata. Pahuway na. Kayo ba, mamalitagin yung gamit ni JR. Okay, sir. Hello. Kumusta na kong anak, Andrew? Okay lang ang bata, Alex. Niya siya may mga kamot. Huwag nahibaw kay gudana. Busa, ayaw ka balaki ang bata. Si Jason, gikabalakan ko. Ha? Nga no? Naon sa si Jess, ha? Naibaw ka na sa pati yung sa sakinahan nga. Malayo ang iyang anak. Nahibaw ko. Pero ang sabot. Iuli na nako ang 3 milyon. Andrew, pasig nalimot kas ni tabo sa unang panahon. Kung diini mo kuha ang imong puhunan aron makatigom ka ng 3 milyon. Huwag ko malibot na, Alex. Huwag ipasalamatan din kasi natabuos kong kinabuhi karon. Pero ayaw kalimot. Nga sa ang gibuhat ko. O gusto kining tuliron uban sa akong anak. Andrew, ako siyang anak. Kinigda siya sa kong apelido. Busa, ayaw yun pagpakasyop sa pag-angkon niyang anak. Okay. Imo siyang anak. Pero ang sabot, dili ba? Bisaag ka nga rin na nakuusol sa 3 kabuhan ang bata. Ug mao na ibutang siya muna-una. Kagibayran akong 3 milyon ang 3 kabuhan nga magkiguban ko sa kong anak. Human na. Mahimo na ko siyang ibalik ang Gisa. Ha? Huwag ka na ikabayan na ako, di ba? Busa, palabya lang unang 3 kabuhan. O ibalik ko ni mga bata. Okay. Sige. Ikaw na may bawa ng asawa mo. Bye. Sorry, Alex. Pero angin na ikauban ko akong anak sulod sa 3 kabuhan. Ugma, kinala makakita ko paagi nga makuha ko ang akong anak. Bahal nagmapasakitan ko ni Alex. Dili mahimo nga katong Andrew ang makunit sa akong anak. Dili sa kabutang sa JR. Nahimo niyang kulateral siyang 3 milyon. Dili. Ala, kanindot kid ining dapita, uy. Probinsya, gid kaayo. Uy, hala, kadagang nangandam sa pag-decorate sa ilang mga atubangan sa bahay, sir, oh. Pista ining dapita, sir. Oh, pista. Hello, Jar. Uy, ano. Nagkibot-kibot ba yung babas maldito? Ay, mayo kay andar ni siya og tao, sir, no? Wa kay problema ba taa? Gito yun na si Kinuong nga di ta maglisod pagkatiman niya. Tod, naglista ka ba sa mga gamito ni GR? Natong paliton? Kinalang wat balimtan. Pero, sir, naglain ba yung yantiyan sa gatas nga akong gipainom niya? Kinahanglang may bawta kung unsay gatas ni JR. Okay. Ako naman nawag. Sumagi akong buhaton ini, ha? Jessa, ano lagas ba, ha? May lakton ko. Alex, kung takaw niya si Andrew, yung nangapakit lang ko niya, bisag magkadiyot lang sa bata, okay na ko, anak. Okay, ako siyang hangiyon. Dili naman taangay nga mo hangyutan niya. Ako ko nang inahan sa bata. Ayaw na lang ginagunaw na, Ay, kapala ka. Mabalik na to sa JR. Mulakaw ko. Pangita ko kwarta. Pwede may lakaw si Alex. Manawag ko sa kong amiga. Nagkinahan ako magkatapang na ako karon. Maintag mo tubag lang si Carla. And
And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!